Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. LJ, nagbabot mi. Unsa ba nang giingon nimo nga sekreto nga gusto nimo isulti? Bitaw, Chi. Aksya naglain akong kabuhi da. Mga unang una to eh. Di ta mangaon kundi ka musulti kung unsa ka nang maong sekreto. Ha? Sige naman, Chi. Sulti na oy kung unsa na sekreto nimo. Kuan ba? Doon ako nahibudngan sa dakong bahay nila ni Dindo. Nga naman, LJ. Unsa ba imong nahibudgan? Dagan po kayo sila bisita masabado. Mga dato kaayo. Aw. Dato man sila. Mao nga mga dato sa dang ilang mga bisita. Pero kasagaran sila mga bisita. Mga doktor. Time pagod nga nang nahimo man ang sekreto para nimo. Bitaw, normal naman na nga dunay mamisita og mga dato nga moadto sila. Pero lahi ra gyud. Tungod kay ang uban magdamag og mga anak nga masakiton. Oh, doktor man ka ng amahan ni Dindo. Dili man na siya doktor good. Pero nagpatukod sila private hospital. Ha? Dako gino nagkwarta kon tag-iya kag ospital. Ay, noon. Pero murag lahi ra magyud good. Nga no laging sekreto na para nimo. Kay, dili mo gud nila pakuhaan og pictures ang mga bisita. Ha? Ang anong kuhaan sa di mong pictures? Hala, nalimot mo? Vlogger ba ako? Dili man tingali mahimo nga magpataka lang kag panguha og picture nga dili mananghin. Hindi tao sa. Og niya pa ay, Unsa pa man? naay kwarto sa bahay ni Sir Darwin, nga dili niya pasudlan. Bisan gani si Dindo, dili mahimong musud. Unsa? Unsa? Sige, dali. Manood ta. Pulo, sa mga manood ta. Uy, tamang lang ko, Boss Dindo. Okay. Kamang. Tamang. Oops. Nena. Nena kita sud sa musulyo. Sige. Tiltili ninyong nitso. Or makuha na to. Ug mahulbot na to ang lungon. Sige na. Pas. Pas, huwag silsil. Sige. Kana nga imong gingon nga kwarto nga di pa sudlan. Kinsa man dayon mo kasudo na? Si Sir Darwin ra gyud. Og ang iyang mga piniling bisita. Mao ba? O lagi. Okay ra kung daang pagkaon? Lami kayo, Chi. Sa imong una-una. Unsa kay lang buhaton sa sud? Bitaw, doon na gina sila buhaton sa sod. Pero sila ray nahibaw. Mao sabi taw na akong gusto mahibawan. Pero, huy, ayaw gyud mo panulti ha. Una nabi ko ninyo anak. Nga nang imong sa dingi panabi na mo. Ha? Kuan. Bitaw mo, Chi. Naagod ka magsaka sa mga pater, God. Suod mo si Dindo. Aw, uyab mo no. Di mi uyab, uy. Wa mo sila siya manguyab na ako. Kuan, sa pagkakaroon, nagtrabaho na ko ubos nila. Assistant niya. Kay isi man ang muda sa ilang ospital kung mahuman na ni. Swerte rin ka. Sige. Anilaw na mo din niya. Asa man ka? Mag-roving ko sa menteryo kung wa ba'y nagkasuod ng mga kawatan. Ayaw una, uy. Ha? Nga naman. Mag-istorya una ta. Ay, nagbalik na ko. Magstorya ta. Ha? Pero, laay ka, ayaw kung kami na lang doon si Mikmik diri. Ari lang gud una ta. Mabalik na lagi tayo ko. Ayaw na pagsuot sa menteryo, Johnny. Kaya may mahitabo ni mo. Ha? Unsa? Unsa kayong gisulti ni mo? Richie? Doon ay mahitabo na ko kan musuod ko karon sa menteryo. Ha? Bitaw,
hinaya ng tingog ni mo. Kay mabatian ta. Kinsa man ang gikadlok ka nimo nga makabati na to, ha? Ang mga tao ni Dindo. Pero, ayong pagsabak ang mitabi ko, ha? Ano sa nilang plano? Ilang nung kabot na mo sa Leo sa gingalan og Escolastica Amador. Ang ikaupat o katapusang mausoleo nga nagpa-picture ang imong apuhan Johnny. Unsa? Kung moadto ka karon, may mga tao nga nagpaabot nimo sa suod. May buhaton silang dautan nimo. Abay, ako lang kay magsusi. Ayaw. Way usa ninyong mahimumusod kung dili pa nila mahuman ilang gibuhat. Milji, ganong imo mo nagibuhat? Ha? Ang unsa? Ang pagtabang nako. Ibaw gid mi nga kauban mo si Dindo. Basta lang. Dili lang ko ganahan nga dunay daotang mahitabo nimo. Mama? Johnny, patuon na lang nako. Ugma na lang susiha mo sa layo nga akong giingon nimo. Ay, Ayaw mo kabalaka. Mahibaw mo kung unsay makuha nila sa maong lubong. O sige, hulbutan ninyo ang lungon. boss. Ganahan na kung makakita sa sud sa lungon, puldo. Sigurado gid boss nga sod anak boss kay Kalabira. Aw, natural. Unsa man di lang ka mananghid sa Kalabira nga tugahon siya boss. Nanghid ko taon. Nga mananghid man ko nga patay naman na. Aw, oh hinoon. Sige na, sige na! sa imong una-una, Milji. Naukban na baka nila ang lungon karon? Posible. Tungod kay daghan sila. Og dali ra kayo ang paglungkab og lungon kung daghan mo, diba? Sa Miss Dindo, eh. Apa siya makontento siyang kadato? Ganahan na siya mahibaw kung sa tinaguan sa maong patay mikmik. Salamat sa imong pagpasidaan ako, ha, Milji. Makonsan siya magyud ko, uy. Kung dunay daotang mahitabo ni mo, Johnny. Manghugas ako sa plato, ha? Pero unsa man ka? Huwag ka mahadlo ka dunay buhaton sa Dindo nimo. Nga dili maayo kung may baho siya sa imong pagpasidaan namo. Dili siya mahibaw kung way mo sulti ninyong duha ni Mikmik. Aw, hinoon. Away mo sulti na mo ibahin sa imong gisulti. Angay pag ani mo pasalamat nga nagpakabana ka. Nahadlok lang ko nga mahinaykan kanila. Hinoon. Wam sa kumahadlok ng Dindo. Angay ka mahadlok sa mga bata-bata. Tungod kay mga kriminal ang uban ini. Unsa? Mao ka na. Makabati ko usahay nila nga magsulti anay sa ilang mga napatay. Unsa? Mga dili ka angay mo kumpiyansa sa pagkiaway ng Dindo. Sige. Usbon ko. Salamat. Ay, wala. Na boss Dindo. Naabli na ang tabon sa lungon boss. Kalabira yun. Dugay dagit kayo na siyang nalubong din, Taas buhok ini minatay. Taas buhok. O siya ba yung niya? Ha? Wa man, boss. Ha? O siya wa? Wa may gibaw ni minataya. O di na mahimo! Kinahanglan doon lang kita makuha ining maong minatay. Pero, boss, wa man jud. Way kwintas, way sing-sing, wa say bracelet. Abwisit! Kapobre ko ni minatay, ha? Suman, wagi bisan bansel nga bulawan? No, wa gid boss, uy. Akalitse! Naghago lang kita. Pweh! Hago lang kita ini. Ano? Dali na mo. Oo niya, kining lungon, boss. Pasang niya. Ipahipos ang Johnny. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!